Hello everyone! Merry Christmas sa inyong tanan, sa tanang family namo, relatives, o sa mga fans and followers, sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Merry Christmas! Adtuon nato dito sa baba ang akong family, tanaw nato ug sa ilang kaganapan kasi gaina pa lang. Super busy gyud kaayo ang team, ang tibuok pamilya. So ato silang tan-awon, check on nato kung naka-ready na ba ang pang-note sa buhay na pagkaon. Mag-exchange gift, mapunta karon. Excited na ang tanan siguro. Yes. Pati mga bata. Kay nana dito, banha na kayo. Excited kayo may para salubungon ang birthday ni Jesus Christ. Yes. I think you have kanang feeling the same like we do. Sugdan na namo ang Christmas party. Kaya tara, let's go! Maayong gabi sa inyong tanan. Pasensya na. Nganong na-late ang atong pagsugod kay... Grabe yun. Pasalamat gani ko na amo tanan, na ay nagtabang sa kusina, na ay mga pag-umangkon nga nag-iya-iyag tabang mga igsuon. Salamat kay sa inyong paghani, even though sobra kalayo. Lagyo ba? 3 hours. 5 hours. Anyway, layo siya. So, thank you kaayo ko nga naamo diri. Dili ta kompleto, pero ubay-ubay gyud gyapon ta, no? So, something to be thankful about. Hinagmay lang ni ato ang mga giandang nga regalo, pero gikan sa kasing-kasing. Kaya daghan kayong salamat sa inyo ha. Ang sugdan nato ang programa. Akong pasalamatan ay Ginoo sa tanang gibuhat na to karon. Labi na sa ako, tibuok ka pamilya, nag-ulo ano si Madam G, ako isuon. Ako yun nga pasalamatan sa tanang. Maurang ako lang una
Loloy. Cumpleaños, cumpleaños. May isa na lang, salamat kayo sa pagkain. Sa kayo kayo yung biyahe ba? Advice nyo, yung aming mahal sa tanan. Akong nabunutan si Marco. Pansito. Yay! Mga guys, ako ay itong mga tulad ko ito, ipalo ninyo, silang Kristo lang. Snowflakes and streetlights and covered trees. Kids like this stuff when it's up to their knees. Time seems to freeze. The smell of wood's cooking, a chill in the air. There's wood in the fireplace and music in the air. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas.